Duha ka lalaking patay sa pagpamusil sa tubod Minglanilla kagabi. Minglanilla Police misusi kung konektado ba ang maong insidente sa pagpamusil ni adtong miaging adlaw. Si Luan Mirondina sa report. Dead on arrival sa Tambalanan sila si Ezekiel Dijos, 24 anyos, o Grico Polo Padios, 18 anyos. Matod sa kabanay sa mga biktima, nag-istorya lang daplin sa sapa sila si Ezekiel o Grico Polo, pasado alas 9 kagabi. Didto usab sa dapit si Neil Codilla, 25 anyos. Usa ka wa mailhing lalaki ang gikatahong kalit nga miabot og dayong namusil. Kani si Neil ang kaning witness mo ni nitaho sa barangay hall nga na indiscriminate firing mga alas 9:40. Wala not knowing nabay na unsa ato basta tulo ni sila nabugbuwag. Si Neil dirin sa barangay hall. Human ato na record sa barangay hall ang hitabo. Nibalik na sa ning moong witness sa barangay hall alas 3 pasado kay nanakuno ditoy napatay nga duha ka buok. Nakaluwas sa hitabo si Neil, apan matod sa mga pulis, human sa hitabo, wa na kini mo patimaw. Usa sa mga kabanay sa biktima, mitataw nga way nakabangi si Ezekiel. Nanginabuhi lang kini sa pagpanguha og bas daplin sa sapa. Giadto ko sa akong mga igsuon. Ito sa kuan kalabihan. Ha? Ito nihilak na lang ko. Kasabot sa akong kuan. Nakalungkag kagbuto wala na sa ninyo susiha dito. Wala. Kuyawan sa ko ato. Kulbaan ako ba? Kaya ako magawa nalag sapa. Kaganiha, gibalikan sa Minglanilla Police ang dapit na hitabuan og mihimo og dugang pakisusi sa background sa mga biktima. Lakip sa susihon sa kapulisan mo ang posibilidad nga konektado ba ang duha ka insidente sa pagpamusil. Tungod kay ang dapit nga nahitabuan kagabi, pipila lang usab ka metros gikan sa dapit na hitabuan sa miaging adlaw. Usa na sa taon ma'am kay angay nato nang buhatan o action taken kung naa man gani nanang nga klase sa tao nga mangatang niya mamusil diri dapit sapa. Usa na sa atong tanawon ni ma'am matagaan nato nag-aksyon. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.